Hello, maing udto update karon sa balay nga gi-renovate diri sa BT Homes nga gipanagyahan ni Sir Ralph Jupiter Ladaga. Atong adtuon sa sulod o ngadto sa taas kung unsa nay latest update. Kini kung magsulod ta sa portahan, mao na kini karon ang itsura niya. Kung arita sa right side, muna ni naka fully piled na paingon ngadto sa taas. Mao kini karon ang nakalahian sa katong ikaunang or primerong pag gisundan nga footage mo ni ang sa diri sa likod nga bahin kilid og kini nga pader sa firewall na kini sa pikas na subdivision o mo kini karon ang sa diri sa likod ang kini kini nga mga design mao kini kini sa corner mao kini ang glass window sliding o kini sa diri nga portion inig sulod nimo kung diri ka sa gate inig sulod diri banda mo ni ang main door diri atong sudlon o karon mo ni ang sa sulod. So kani hindi ingon ana na siya diri na ang main door paliko diri nya ingon pa ni engineer diri nga side na ay railings o kana nga bahin na diri ang sala diri ano yung sala na diha bandang kusina lababo diha banda diri kining gibakbak ni Baytata nga portion portahan kini paingon sa CR. Hi sadbay para i-shout out dai sa pag-umangko ni kasi pangato yung pag-umangko bay Chi asa maron nasa Davao Chi nga nasa Davao ina ba hi pod kay basta ikaw pagumangko yaw mo ni nagdala ron sa trabaho diri karon kinakusga ni engineer ni pinangga sa kasaba kung masipara ori siya nga portion diri kusina man to diri bay no lababo kana karon andaan nga lababo kani himuon na ni tanggalon ni siya himuon na siya og kining kwarto mo ni ang kini nga CR ulihan na kini siya og kwarto kasi gato parang hayag kini nga CR mo na siya kwarto kani tanggal ni siya lahos dito sa tumoy land ani o dire sa kwarto sa pikas basta mo niya sala anya kini isaka ni ang atop tanaw na to og unsa ni katasa kay wala pay final gihatag ni engineer og nasibay kalimot ko unsa gito ngalan oy no hi pod sa imong udjin sa maparat naguol ni kay ang iyang manok mapaka naguol ni kay ang iyang manok nga wa pa ka buno nabuna nagkabuno ron ulion ron niya kay sayang kayo mahubog nga way pulutan mo ni karon nga among tirada diri aton ta sa atop kaya ron makita ang view sa atop niya ta karon diri sa taas nga bahin sa ipadayong pagpile sa lublak diri sa taas
Dara ang original na atop mo ni siya. Mo ni daan na so pulihan na ni color up. Ang file karon gikan sa ubos. Mo na ni karon diri sa taas. Atong tuyokon ngadto sa likod. So kana nga portion mo na ang dining. Yan ana siya yung mga design ni engineer sa design sa mura yata og na ana siya internal decorator yan dapita og naay murag counter kitchen ang iyang giingon pareha kay Ma'am Chichi Malabusa dito sa Apokon. O karon dirita sa kung magatubang taning balaya dirita sa left side mo ni diri sa likod. So nanata karon sa rooftop nga bahin. Lisod kayo. Op. Mo ni medyo taya-taya na gyud. Pulihan ni siya color roof. Inig mahuman nig plaster ang kining gipatong nga alublak gipile mo ni siya kining kilira ug atong tanawon sa Pikas subdivision nga tapad dinhi mo ni siya paingon na dito sa gawas mo ni ang atop sa Pikas subdivision nga kuha ni siya kana diha mo ni pinaka wall pinaka firewall boundary sa BT subdivision o wala ko kabalo og unsay pangalan na nga subdivision diha sa Pikas mo ni karon ang status ani nga balay diri medyo apiki gyud kay murag 100 square meter lang yata ni siya ang area diri sa BT subdivision ang missioned sa mga housing nila diri. Okay, sa mga dinakbak mo pa ning ipiling diri sa foundation sa flooring og sa sunod na pod nga pag-update na mo diri sa balay ni Ma'am or ni Sir Ralph Jupit Ladaga diri sa BT Homes Manga Apokon Tagum City. Salamat. O sa di pa day maghuman i-subscribe ang Engineer Dios Wolf and Rings Design para masubaybayan ninyo hantod asa kanusa mahuman ang kining balay ni Sir Ralph. Salamat o maayong udto.